Ay, kapuya. Ay, kapuya na yung binatagay. Ay, gikan sa diskuhan. Ah, kalaki sa day. Okay lang kay naghana sa baby boys dito. Ay, Sana all. ika na maging sana ta dire. Ay, kay atong pangutana. Ito apong tubag. Bukaan dyan eh. Kumatay, di na dyan kuhan. Di na maana, mamamata. Gago! Kuya, huwag na dyan kuhan. Maula dyan yung sabasyon. Ang matulog ka. Ayaw, di ma. Ikaw na ko ay. Oh, salamat Lord. Kanang balayalat. Ano na ito ang puntirehon ron. Tabot ka. Ha? Si Uti. Ano dia? Kana. Sulo naman ang nagpuyuan na. Kana, di nakasingkit ko. Duha man ta. Klaro kay ito kay nabalit ang anak ko. Napuntagan naman sa ito. Tulog. Mahuan at maayo. Uy, sa panginasigi na pinagtag. Panginabuhi na nga. Tuwa kay wala tayo bugas dito sa balay. Sige lang kita mo kinananay na. Puro anak ko hapit na si kaon na mong buwan pinikas na. Init-init na lang. Taga-adlaw. Waka daw nga. Skalo ni. Alas kalupa po. Grabe naman ang pagka. Bukara po mo naman na initan o mayo. Sisapa natin at tuwa na to. Sige ko na. Gusto mo na ako. Hindi man kuha kung sakit-sakit. Wala Pamantay. na kung kinaon ng inyong hapon. Sakit-sakit kanina yung kuha kay. Karang pinagkaon mo na mga sangit ang kanang paghibo ang imong kural ang imong ngipon. Yung nanti kayo ipatangtang na na. Ang sama taong ka. Ay, Nga na. pagtabon. Pagtabon. Wala rin dito ko. Ano? Mananay, daghan lagi. Pagtabon. Pagtabon. Okay. Gago! Creepy na deh. Kailangan dito masagpa na. Uy. Siya rin di ko ba-promote sa akong barangay kapitan nga. Pati sa yuan ako. Pagkatanod. Sinalugag. Alas 9 pa ang sa gabi ang ako ang rubing pero alas 3 pa sa hapon nilubing na kong sugod. Gusto na ko nga makuha din ako dayon ang promosyon sa akong barangay. Pahalag ako rayo sa kamong tanod ng rubing ron. Importante nga ako mo ay number 1 sa promosyon. Siya rin dili ko mahimong gratan ni kapitan ni abot sa panahon kung ako masakpan ning kawatan. Sana Adto ko sa lahat kay. Usuking kawat sa mga kabyabasan ron. Ay, sawa. Ay, si Yaw-Yaw ba? Ikaw pa nag-istorya. Oh, ano na ito? Ano, turka? Cellphone. Ay, cellphone. Hindi ka dyan nilasting. Pila na sila. Branded na na. Pangin na na. May kopya pipin. Branded na. Hindi pasag mga ingana. Mga gikan sa musliman. Branded din na siya. Lagi. Uy. Ya, mana panting na niya lagi mo. Tipak. Ya, na doon. Tipak na mo. No. Waduh, tibak. Pinagawa. Mo anak kay nindot kay katanawan magtibak. Kini cellphone kawata ka ng bag. Ay, napusan na natin. Lupa ko. Pagkakas may kwartas ko. Isa na natin yung buta. Di, ka na baso. Importante sa kong kailalat. Ato rin nga pinanong kawat eh. Oh, antik eh. Antik tanawa ko. Wala ko may antik. Antik yun siya. Pinatang clay. Oh, mali kitawag siya ka ng lagum dikli. Papajawi sa motor. Ito, bahalag matagot ang pangita sa motor. Basta nga tayawi. Ay, makamatanya na. Hindi lang. Ang importante kini. Apilon tanig kakay. I-apilon tanig kakay para nagpalit na to. Kaya tayo basiyo ba? Dili na tayo magpundo-pundo. Hasol kay pundo-pundo eh. Mahal kay pundo-pundo. Wala na. Tara. Wait a minute. Oh, yan sa. Ha? Yan sa. Ako lang talimit siya. Dalhin ko nikin. Puti. Lami. Puti. Lami, kinuma. Lami pang ganini mo. Kulang ta pangawat. Ilis na. Di. Ako man ang galong hapit pa. Okay ang kanimo.
Gago! Buwak ka ako na ay! Tatapunan ako tani mo lang. Uy, mas maayo nila. Ako ang dalawang siya. Ikay pabilin dire. Ayaw ba? Ayun! Oh no! Makalas ka ba? Ay, kamata. Makakawatan mo! Dili ay! Sabon! May kawatan! Sabon! Ay, sabon! Sabon! May kawatan! Sabon! Sabon! Tabang! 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 Mga siligan! Tabang! Tabang! You are under arrest! I have to the right to remain silent! Ha? Sorry! English pa! Mga ka sir, pulis? Barangay Tanod Police! Kamu rin! Sorry, kawat eh! Kawat na ako! Aha! Sa to pa di ay, you are under arrest! Gago! No! Oh, mga kawatan eh! Wait, Pwede tanong sa'yo kayo mo. Hubing na yun. Siyempre! Active ko gumikan sa promosyon sa akong barangay captain! Kamu rin kawatan ng barangay! Ha? Wala man nila ngawat. Ang mga arman eh. This is evidence! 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 Ha? This is evidence! This is evidence! You are not legal, man! No! Nagmugdapog sa akong tintin! Kapriso mo! May haso na ito kawat this! Ay, kriso na sila! Agoy! Mapriso mo! Tawa. Ay,